Welcome to my vlog na ako karon diri sa lungsod sa Luon sa pagselebra sa ilang Kasilak Festival. Inspiras karon og mga paang katumanan. So kaning simbahan sa Birhen sa Kasilak man usa sa nahugno. Totally damaged good siya atong paglinog. So karon atong ipakita ninyo kung saan nakanindot ang simbahan sa Birhen sa Kasilak diri sa lungsod sa Luon, probinsya sa Bohol. Tanawon natong kung saan nakanindot ang pagbalog-balik sa ilang simbahan. Sige, ato ipakita. So sukan na barong ng simbahan sa Birhen sa Kasilak diri sa lungsod sa Luon. Mao na kani ang maong postura karon. Ang bagong hulagway sa lungsod sa Kasilak diri sa probinsya sa Bohol, Luon-Bohol. Ugun sa kanindot, mao siya ang postura sa panahon nga wala pa siya maguba, totally damit sa linog. Kung mao ni karon ni barog ang bagong postura sa simbahan sa Kasilak diri sa Luon-Bohol. Mao ni ang atubangan o gatong tanawon ng tibok palibot niini. So sige tara, puyogi ko ninyo. So maani ang tubangan. So kung narita diri sa left side, so makita na to ang laing estatua nga ilang gibutang maani bago postura sa simbahan. Maani ang left side sa simbahan. So taliwala sa pagguba sa linog sa miaging mga tuig, mauni siya ang postura. Ang left side, umana ang ilang dagutanan. So mauni ang likod ng bahin sa simbahan. So, nagprepara sila para sa prosensyon kunyang hapon, bandang alas 5. Mapuni ang pika side sa simbahan.